Oy, oy, oy. Guys, kami diri guys, oh. Hindi siya kasuroy guys. Mas Juno guys. Kuya. Diyan lang. Sa music ron kasi title ron. Sige. Paraiso. Say shot at rek. Shout out ko sa ako mga iring kabang o sa mga baki na ako nga wala pantug pa. Asa butog pa di ay. Dili res lumang back rek. Asa man taron rek? Walking track? Booking ako ron dress balay. Kapoy na kayo. Ah, basketballan lang lang gasumba ito. Tanaga ito. Sige, sulti mo ba eh? Terus tepak. Lagi padulong guys oh. Si Doy Bandira. Si Doy Bandira. Kumusta ang matrix si Doy?